Nakatultol ba mog langit? Kamurong niya din ba kadumdum og langit? Kisay nakadumdum og langit, tasang kamot. Wa mo kadumdum. Siguro gyud nga inig kamatay impierno dayon. Kay wa man kadumdum kana bitang tao nga wa kahibaw og asa siya padong, dali kay nang ilaron. Nya kay ang yawa ra ba dinhi sa kalibutan mga igsoon gitawag siyag hari sa bakak, hari sa pangilad. Sa in English gitawag yan siyag Prince of Deception, pagpangilad. Unyag wa ka kahibaw og asa ka padong, adritso nakas impierno. Mo na inig kamatay, impierno dayon. Daghan sa atong mga nangamatay nga gihandom karon natuan nas impierno. Ang nagsulti ana ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita didto sa Fatima nga atong gisaulog ang iyang pista adtong Mayo 13 or Oktubre 13. Ang iyang gisulti, daghan ang na impierno kay wa magampo or way nagampo. Pasabot, wa kadumdum sa daan sa langit. Sige, si Tomas niingon diri, Ginoo, unsaon na mo pagkahibalo? By the way, niingon diri si Jesus diri, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Mao ni gisulti ni Kristo ha, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Nya tubag dayos Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Kamo nahibaw mo asa padong si Kristo? Asa siya? Langit, impierno. Mao na, langit. Okay ba o na demo asa padong? Nya kamo asa man mo gusto padong, langit o impierno? Nya kadumdum na mo sa daan sa langit. Mo na nitubag des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadtos amahan kundili moagi kanako. So ang dalan di ay mao si Kristo. Mo na nga niingon sila, ignorance of the Bible, matud pang Saint Jerome. Jerome ba kanang nagtranslate sa Bible gikan sa Greek ngadto sa Latin. Ingon siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Niya akong sumpayan. Ignorance of Christ is ignorance about the way to heaven. Nya pun-an pagid nako, ignorance of the way to heaven is knowledge towards hell. Gusto mo akong binisayon? Di mo kamong binisayan to. Ang pagka-ignorante sa Biblia nagpasabot nga ignorante sagka kinsa si Kristo. Nya kun wa ka kaila ni Kristo, ignorante ka bahin ni Kristo, ignorante sa kasadaan padong sa langit. Nya kun ignorante ka sa daan padong sa langit, nagpasabot naa kay kahibalo unsaon pag-adtos impierno. Mao na siya. Kay duha ra man kabukdaan dinhi sa kalibutan, ang daan padong sa langit ug daan padong sa impierno. Og wa kuno ta magsubay sa daan padong sa langit, gasubay gid ta daan padong sa impierno. So ayan nato ang inyong knowledge karon. Atog langit non ba or Dios non? Unsa may inyong knowledge about sa kwarta? Kanang money ba? Money. Unsa may inyong nahibaw-an? Tigomon o ipanghatag? Ang inyo bang nahibaw-an ba? Ang kwarta tigomon o ipanghatag? Tanawa? Di ba? Ang bata rin ginitubag. Oy, kasagaran na to, ang nahibaw-an na to, nga ang kwarta, kinahanglang yung tigomon, pag ginansyahon yun kanunay, padaghanon yun, maunay atong unahuna, nga madato kita, base sa kwarta. Maunay atong nahibaw-an. Ug maunay way to hell. Kay matod pang San Pablo, the love of money is the root of all evils. Nga ningon sa si Kristo, ang gugmas kwarta, maoy atong
kontra, pagpakigkontra sa Ginoo. You cannot serve two masters at the same time, matod pa niya. O, tanawa, kuwang mo nga knowledge, no? Karon, nakabati naman mo, so ang kwarta di ay ipaambit, dili padaghanon, i-share ngadto sa mga waid tao'y kwarta. Kita din hiwa, man kitay mahimo aning atong simbahan, labi na karon nga pandemic, wa tay mahimo aron i-renovate atong nangagubang atop, naguba ang kisame, way electrical wiring nga klaro, nangaguba atong tiles, bati kita diha og kanaganing mga bintana, wa tay opisina, wa mapinisingi ang palibot sa simbahan, nang lusot ng tubig sa bungbong kay way finishing for 3 years. Unya ang ato pagyadinhing simbahan, mura dihag tangkal kay puro grill, unya diha rasad kutob. Nya standbayan diha anang gawas kay labi-labi na diha. Unsaon nato paghimo sa atong simbahan nga mahimo gid siyang naong-naong og simbahan. Wa tay kwarta oy. Thanks be to God. Daghan kay tag mga kaigsuonan nga parishioners dinhi og online parishioners hangtod karon nagsigig paambit sa ilang kwarta kay nahibaw sila money, wealth should be shared to the needy. Bugas pa nato ay sige tag panghatag dinhi kay daghan sa kay modonate og bugas, manghatag po tangadtos mga way gikaon in town. Di sa ato pa atong gi-share. Kamoron unsa mo inyong buhaton iguli? Mo share o motigom? Mo nang masuko ginang Ginoo nang maningil og utang. Una ingos Kristo, kung kamo magpahulam ayaw na gid mo paningil og utang. Ngano man? Kay kanang nanghuwam nimo sa ato pananginahanglan na. Nya nganong imo mang paninglan nga nanginahanglan man na. Pero ang gipasabot ani ni Kristo personal nga utang. Naa man say nag-utang para iyang i-business. Kana paninglon gina kon gihimong negosyo, pero giutang niya para ipa-ospital, para kanaganing palit og pagkaon, para ipa-eskwela sa anak, para palit og atop sa balay, para ibungbong sa balay nga nangalusno ng bongbong, nya imo pag yung paninglan, kana. Suko yung ginawa na. Pero iyang gipanindot siyang balay, iya rasang gipintal, nya iya dayong gikural iyang balay, giutang to niyang kural, aron lang gid kagi iyang silingan, kana paningli na. Nya kung dili gani imong hatag birahan ang balay, aron gub-on na nimong kural nya himo ding himuan og maing agianan ang silingan kay gatug-gatuga siyag utang, aron lang lisod-lisoron iyang silingan, lisod-lisurasan. Ingon ra bas Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos sa inyong isig katawo, mao sa na inyong gibuhat nga rinako. So kining pagsaulog nato paghandom sa tanang nangamatay, dunay tulo ka butang angay natong hinumduman mga igsoon. Bahin aning kamatayon. Una, ang kamatayon pultahan ngadto sa langit para sa mga nagtuo ni Kristo. Kana ha? Kakuha mo? Ang kamatayon pultahan padong sa langit alang sa mga nagtuo ni Kristo. Ikaduha, ang kamatayon pultahan padong sa impyerno alang sa nga nagsupak-supak ni Kristo. Di ka mo karon, ang kamatayon para ninyo, unsa man ka? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? Nindotan ninyo, no? Katukang inyong mga kaliwat nga nangamatay, hinumdumi ko na itong mga nangamatay ninyo, mga kaliwat, mga higala, mga silingan. Unsa ka ang kamatayon para nila, no? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? Kana. So tulo na, auduhan na. Unsa may ikatulo? Ang kamatayon maoy sukdanan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Sukdanan. Kamoron dia galingkod mo, way siguro niabot ng sukod. Inigbarog nimo mabarag ka, puspos, wa na, ending na.
Diha bitay ako rong bag-ong gimisahan nga suod jud kay nako, suod jud kayo. Ang iyang anak wa na in taon, apike na kay kinabuhi. Di ang inahan, sige sagatiman siyang anak. Kay na kuan lagi masakiton kayo. Iya sang gibiyaag ka diot unya ni suod siya CR, napuspos, namatay oy. Ang anak wa pa mamatay, ang inahan inoy namatay. Muna kamo ay mo kumpiyansa, timan-timan mo masakiton inyong mama, gatuo mo og kana ganing mauna nagkamatay nimo. Nya mo kupalit din ka og kanang para snack, sakay kag motor, makras, mabuak imong uo. So kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi, unsa man katas-on ang atong kinabuhi nga igsoon? How to miss your life? Kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, how to miss your life? Sige, tubag. Mao na. So ang kinabuhi di ay sukdon sa imong paghigugma. Ang gitas-on sa imong kinabuhi mag-agad sa imong paghigugma. Bisag mamatay kag 10 anyos, nya sige kag higugma, hinumduman gyud ka kanunay. Mobitang natay mga santos nga sila Santa Maria Gorete, Saint Agnes, Pedro Calungsod, mga teenagers man na. Karong bag-o na ay gi-beatify nga 4 years pa man lang tingali, 5 years gikas pagkamatay kanang Italian si Carlo Acutis, 15 years old, namatay pero hinumduman, gihimo siyang santos. Hangtod karon gihinumduman, taas kay sila kinabuhi diri sa kalibutan. Ngano man kay nagpuyo sa gugma. So unsay makapataas atong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang gugma. Nya naghigugmaay mo. Mo na si Kristo siya, ako mao ang dalan. Ako ang dalan. Unsa may way di Jesus? The way of love. Mo bita diri sa atong second reading, giingon diri, why makapahimulag nato sa gugma ni Kristo bisan ang sala, bisan ang kagutom, ang kamatayon, ang paglutos. Unsa patoy gipanghisgutan? Hastang kamatayon dili makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo because He is purely love. O kanang taong nahigugma, taas kay nagkinabuhi. Bisag mamatay pa na siya og 20 years old, ang kinabuhi ana moabot og 2,000 years. Dinhis kalibutan. Ang tinuod nga kamatayon dinhis kalibutan, kanang muundang nakaghigugma. Kanang imong bana nga nangabit, unsa man na, ni padayon sa paghigugma o miundang. Unsa man na nimo pag-evaluate ron nga nahigugma naman siya dito siyang kabit nya, wa naman siya mahigugma nimo. Unsa man na siya, ni undang og higugma o ni padayon? Ni padayon. Di oy, ni undang na siya higugma og iyang giilisan og kaulag. Kay wa gani kasal unya magsige mog tinukhangay kana kaulag ang inyong giagad. Kay ang tinuod nga gugma di man na sagulan og sala. Ang kaulag maoy sagulan og sala. Sala man ang kaulag. Kanaro mga batanon nga wa pay mga kasal, uyab pa, nya gasige nagtinukhangay, nag-ipon-ipon na gani, way mga kasal. Unsa man na sila, nahigugma o nangulag? Nangulag na sila, sala sad na, padong na nas impierno. Pero dili na sila magbuhat og sala, gahigugmaay sila ba, nya wa gihikapay. Nya gi-maintain ginilang purity, physical o spiritual, kana mo'y gugma. Because love is always pure and holy. Because God is love. Muna siya. Nya kamoron, kung kita mo sa inyong silingan, nga way gikaon, kay mga manuyupay kayo, unsa man, pakanon, dili. Nya paghuman, pagkalagsik na, pagkaugma, gikawatan pag yun imong balay, gilungkab pag yun. Nya ikaugma, wa na say pagkaon, pakanon, dili. Pakanon, congratulations, manindog na ta, kay buutan kay mo, pwede na mo mga matay.